Tulo ka piniriso sa police station sa Davao City, nakapuga. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara kining tulo ka dinakpan dunay kaso sa illegal nga droga ug nakagamit pa og gabas aron makaikyas. Gikumpirma sa Davao City Police Office nga tulo ka piniriso sa Sasa Police Station ang nakapuga ni adtong Hunyo 16. Ang mga sospek na ilhang sila Agdo Kahal Montasi, 18 anyos, Aljun Lulang, 19 anyos, ug Alan Suluan, 22 anyos. Ang tulo pulos dunay kaso sa illegal nga droga. Base sa inisyal nga investigasyon, migamit kuno og gabas ang mga sospek aron makaikyas sa selda. Gigabas nila katong bar. Titingnan natin bakit meron sigurong lapses sa pag-inspection kasi dapat kasi pag may magbisita, inspection subjected ka na sa inspection, no? So kung sa idala, unsay ko, so bakit na, so that's why tingnan lahat ng aspeto sa investigation para ma-determine natin kung isa-isa kung sino yung may degree of participation na sa liability. Lakip sab sa imbestigahan ang posibilidad nga base nakatulog ang jailer samtang naka-duty. Sa karon gitangtang na sa pwesto isip station commander sa Sasa Police Station si Major Jose Mendoza, ingon man ang jailer. Lesson learned na din to sa lahat ng mga station, no, na para wala joy mahitabo ngay nga. And they will face administrative liability in case mapamatudan or if it found sa ato ang investigation nga adunay lapses on their part. Sara padayon ang manhunt operation sa kapulisan ug gipahimangnuan ang publiko nga kun duna moy impormasyon labot sa gikahimutangan niining tulo ipahibalo gilayon sa otoridad. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.